Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Andaman ninyo ang dalan sa Ginoo, hawani ang iyang agian. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya na kita sa ikaduha nga Domingo sa Adbyento. Ikaduha nga Domingo sa pagpangandam alang sa Pasko. Dinhi sa atong ebanghelyo karon, atong masinati si Juan nga magbubunyag nga makusganon kaayong nagsangyaw mahitungod sa pag-abot sa Ginoo. Ang pagpangandam nga iyang gisangyaw mao ang paghinulsol o pagbiya sa atong mga sala nga maoy makapahimulag kanato sa Ginoo. Andaman ninyo ang dalan sa Ginoo, hawani ang iyang agian. Mga igsuon, unsa man ang atong tubag sa mensahe sa magbubunyag. Aduna ba kitay maayong kabubuton aron biyaan ang atong pagpakasala? Sulod nining santos nga Eucharistia, pangayoon nato ang igong kusog ug kaisog diha sa atong pagpakigbisog sa mga tentasyon sa pagpakasala. Ug ato usab nga iampo ang mga intensyon nga anaa diha sa inyong screen. Ingon man ang mga intensyon sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ug ang intensyon sa atong mga production crew. Nagatigom kita karon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manalo sa kanino. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot, sa unahuna sa pulong sa buhat. O sa wala pagbuhat sa kanalang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita. O Dios nga magkagagahom, og maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan, nga makabalda sa among mahinang pong pagsugat sa imong anak. Hinunua, linamdagan sa langit nun mong kalam, himuha kaming tako sa pagpakiguban kaniya, kiniya mong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ayaw kamo kabalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem, ug ingna siya nga wala na'y gubat, nga gipaysaylo na ang iyang mga sala, o nga siya nakadawat nagdubling silot, alang sa tananiyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tulid og lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tawo, kay ang Ginoo may nagsulti niini. Tungas sa habog nga bukid o Sion, ug imantala ang maayong balita. O Jerusalem, tigmantala sa maayong balita, hala, singgit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Huda, ani-ana ang imong Dios. Ani-ana ang Ginoong Dios, ug maghari na gayud siya. Ania siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibo niya ang iyang kahayupan. Ang mga nati iyang kuguson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong pangluwas. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong pangluwas. Pamation ako ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw, ngadto sa iyang katawhan. Hadul gayud ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapayo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong pangluwas. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magtagpo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitid gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit.
pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong pangluwas. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abo. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong pangluwas. Kinotlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Apan mga higala, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig, ug ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang sala. Apan ang adlaw sa Ginoo muabot ingon sa usa ka kawatan. Niadtong adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinaguok, ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan musilaob ug maut-ut ug mahanaw ang yuta uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man, niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo, nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios, ug buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo aron moabot pagdali ang adlaw nga ang mga langit musilaob ug maut-ut ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa Ginoo, sa Dios mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta, diin maghari ang katarong. Busa, mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlawa, paningkamot kamo pag-ayo, nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios, ug may pakigdait kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo.
Ang sinugdanan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Mao kini ang maayong balita, may tungod kang Kristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sinulat ni Propeta Isaias. Ani ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo. Aron andamo niya ang imong agian. May nagsinggit didto sa kamingawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agian. Busa namunyag si Juan sa mga tao didto sa kamingawan og nagwali. Hinusuli og biyai ang inyong mga sala og pabunyag kamo. Og pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tao sa lalawigan sa Judea og sa syudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan sila ni Juan didto sa suba sa Jordan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo. Panit ang iyang bakos og dulon og dugos ang iyang kalanon. Mingon siya sa katawhan, ang tao nga moanhi sunod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga inigugma ko diyan ni Kristo, ako nga mainiton nga pag-abi-abi kaninyo sa pagtambong ni ining santos nga misa. Mga igsoon, adunay usa ka Italiano nga manunulat nga ginganlan og Dante Alighieri. Kini siya usa ka inila og sikat nga poet, writer, o gitawag usab siya nga philosopher. Sa iya nga libro nga giuluhan og The Divine Comedy, iyang gilarawan ang iyang pagpanaw ug ang paglawig niya paingon sa langit, paradiso. Apan sa dili pa siya makaadto sa langit, paradiso, gikinahanglan siya nga magsugod sa pag-adto sa impyerno, paingon sa purgatorio, paingon ngadto sa langit. Karon sa iyang kasinatian, uban sa iyang kauban nga si Virgil, isip iyang giya, karon sa ilang pagsulod no sa ganghaan kay ang impyerno matud pa ni Dante Alighieri aduna kini say siyam ka mga libel. Ug ang pinakaubos niini nga libel mao kini ang dapit diin si Satanas ang yawa didto nga siya nagpuyo sa kabugnaw sa maong dapit. Gilarawan ni Dante ang impyerno isip usa ka dapit nga mabugnaw nga nagpasabot kini nga kung ikaw di ay layo sa Dios makasinati ka og kabugnaw. Sumaw ka na sa pagsulod niya sa ganghaan o sa pagsulod nila sa gitawag nga hawanan sa mao nga impyerno, nadungog nila o nabati nila ang pagdanguy-nguy sa mga kalag, mga siyagit, mga hilak kini siya sa kagulanan. Mao nga nangutana siya ngadto sa iyang nga kauban nga si Virgil, magtutudlo ngano man unsa may nahitabo ngano nga nagahilak man kini sila. Busa si Virgil nagingon, mao kana ang sangputanan, mao kana ang mahitabo sa mga tao nga nagpuyo ni sa ilang kinabuhi, tinuod buhi sila apan nagpuyo without blame and without praise. Nga nagpasabot kini nga nagpuyo sila sa kinabuhi nga kanang matawag nato nga walay desisyon, wala mo pili,
walay pangulo. Ug unya sa ilang pagdangoy-ngoy, naghilak na sila kay gipang kaon sila o gipamaak sila sa tambubuan o sa mga lampinig. O kanunay sila nga nagdagan, nagupod sa usa ka bandera nga nagpasabot kini everlasting o ka-eternal ang ilang pagdagan. Karon, kung ato kini santanaon, kini mga tao hala makayon kita, mga tao nga dili bugnaw, dili init. Walay gihimo, walay gibuhat, sa dihang buhi pa sila. Kung atong balikan sa ang gipadayag, chapter 3, verses 16 ngadto sa 18, ang atong matud pa dito, because nakita nako nga ikaw, dili init, dili sa bugnaw, iluwa ka nako. Matud pa sa Ginoo, I will spit you out from my mouth, kay dili ka init, dili ka bugnaw. You are lukewarm. Mo ka lang giingon dito. Subusa di ay, ang tao nga dili init, dili bugnaw, walay gibuhat. Adunay silot nga aya mapaabot. Sumala sa storya sa The Divine Comedy ni Dante Alighieri. Maisungod ni Kristo, nining atua karon nga ikaduha nga Domingo sa Adbyento, gipahimangnuan kita. Kay kita nagpuyo man between the incarnation sa pagpakatao sa atong Ginoo o sa iyang parusiya, sa iyang ikaduha nga pagbalik. Kita nga nagpuyo nga ana sa tunga-tunga niini, gikinahanglan dita nga aduna tay gibuhat. Gikinahanglan day nga aduna tay gihimo. O ang Adbyento kanunay nagpahimangno kanato nga ang ato nga paghimo, pagbuhat mao kini nga ang pagbantay. Pagbantay. O makayon kita nga pag-andam. Kanunay ta nagbantay, kanunay kita nga nag-andam, aduna kitay gihimo. Mao kana ang panawagan sa ato nga panahon karon sa Adbyento. Nga samtang nagapaabot kita sa atong Ginoong Kristo, aduna kitay gibuhat, nag-andam kita, nagbantay kita. Mga igsuon ko ni Kristo, moay kita sa ato nga mga pagbasa karon. Ang pinakanindot kay sa tanan nga hinumduman nato kining ato nga ebanghelyo karon. Matud pa, akong basahon pagbalik. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesus Kristo, ang anak sa Dios. Ang pangutana, unsa man day ang maayong balita? Unsa may maayong balita? Ang maayong balita, adunay tulo ka maayong balita sumala sa ato nga mga pagbasa karon. Ang una nga maayong balita nga kitang tanan gidugtong pagbalik sa atong Ginoo ngadto sa iyang amahan. Nga sa ato pagisumpay ta pagbalik. Makayon kita, nga naman nga kinahanglan matang sumpayon, nga kinahanglan matang dugtungon. Di na to kalimtan. Nga tungod sa sala, nahimulag kita sa Dios. Unta, sa sinugdanan, kitang mga tao, gidisenyo kita sa Dios aron makighiusa kaniya. Matod pa ni San Juan de la Cruz or Saint John of the Cross, matag-usa kanato, aduna tay lawom nga tinguha nga makahiusa ang Dios. Kaysa sinugdanan, mao kana ang disenyo sa Dios alang kanato mga tao makahiusa kita kaniya, no? Nga ambot pasabot niya na nga magpuyo kita nga sama sa usa ka Dios sa tulo ka persona nagkahiusa, communion, community. Nga ambot pasabot niya na they are connected, no? The persons are connected. Nga kini siya nagpakita kanato, nagpasabot kanato nga sa sinugdanan di ay dapat konektado kita sa ato nga Dios. Apan tungod sa sala nahimulag kita. Karon kung atong tan-awon kining ato nga unang pagbasa, nindot kay sa tanan nga atong balikan, matod pa dinhi. Ug akong basahon pagbalik. Pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa Kamingawan, himuan ninyo ang usa ka tulid og lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Usa ka tulid og lapad, no? Lapad nga dalan. Nga nagpasabot kini nga nagtinguha ang Dios nga mahibalik kita kaniya kay mag-andam siya og lapad og tulid nga dalan aron mahibalik kita ngadto kaniya. So gikan sa ato ang paghimulag sa Dios tungod sa sala,
kay nga sala, it means separation. Gibalik kita, gisumpay ta pagbalik ngadto sa Dios. Gisumpay kita ni Kristo, gihimuan kitag tulay ni Kristo nga mahibalik kita ngadto sa atong Dios. Ikaduha nga punto, ang maayong balita nga kitang tanan gihupay sa atong Ginoo, sa atong mga balatian, sa atong mga kahuyang. Kung atong tanahon, ngano man nga ang tao nga aduna may mga kasakit, ngano ang tao aduna may mga pag-antos, ngano man nga niabot man kini, tungod kini siya sa sala. Nga nagpasabot di ay nga kita makasinati ini mga pag-antos. Ang kasagaran sa mga katawhan, kung ubati gani kasakit o mga pag-antos, kay gusto nga walaon o wadon ang mga kasakit o pag-antos, mo resort ngadto sa kining paghubog-hubog o kaha maato sa droga aron maibsan ang kasakit o mga pag-antos. Apan dili nato kalimtan mga igsoon ko ni Kristo nga kining kasakit o mga pag-antos nato gihatagan kining bag-ong kahulugan o bili sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoo nakigambit siya sa atong mga pag-antos. Pinaagi siya ang krus, no? Ang krus usa ka simbolo kini siya sa kadaugan, simbolo kini siya sa paglaom. Pinaagi niini nakigambit siya kanato nga sa ato pa nahatagan og bag-o nga kahulugan ang atong mga pag-antos o nga atong mga kasakit. Nga but pasabot nga na kung kita nagpas-an sa atong krus, kung aduna tay mga pag-antos ug nagagikan kini siya na tao kini diha sa gugma, kini siya mamahimo nga life-giving, naghatag og kinabuhi. Ang mga pag-antos nato mga igsoon ni Kristo, kung atong tan-awon kini siya base sa ebanghelyo, nagpasabot kini kanato nga kini usa ka pagpadayag sa himaya sa Dios diha sa ato nga kinabuhi. Nahimong kabahin kini siya sa atong kinabuhi, apan nagpadayag kini siya sa dako nga gugma sa Dios. Nagpadayag kini siya sa himaya sa Dios. Ug mausab kini ang gisgutan sa atong unang pagbasa. Kaya ang Dios maghari siya kanato, pinaagis siyang kusog, pinaagis siyang himaya. Sumo kani sa kapag pahinumdom kanaton tanan nga ang atong Ginoo mas powerful pa diay siya kaysa atong mga pag-antos, kaysa atong mga kalisdanan. Ming kitang tanan usahay puno sa mga pag-antos o kalisdanan, apan ayaw kalimot nga ang gahom sa Dios mas dako pa kaysa mga pag-antos o kalisdanan. Ikatulong nga punto, sa maayong balita karon nga Domingo ha, ipahimangnuan kita nga ang atong Ginoo maoy nagpausab sa atong kinabuhi. Siya mao nagbag-o sa atong kinabuhi. Ug mao kana ang panawagan ni San Juan nga magbubunyag dinhi sa atong ebanghelyo karon. Ang tawag sa paghinulsol, ang tawag sa pagbag-o. Kay tungod sa naglunang kita, nagpuyo kita diha sa sala. Adunay pulong mga igsoon ni Kristo nga sa Hebreo tuho ba buho. Buot pasabot nga na chaos, primal chaos. Apan si San Agustin mag-ingon siya nga it is a region of unlikeness. It is a state, no? It is a state of being, gitawag nga, kita nawala ang ato nga kaparihas or similitude sa ato nga Dios tungod sa sala, tungod sa ato nga kalaog, tungod sa ato nga kasinasinahon, tungod sa ato nga kining gitawag nga pagkawalay paghigugma, hatred, o guban pa. So, ang atong Ginoong Jesucristo, o dinhi sa atong ebanghelyo karon, ang atong si Juan nga magbubunyag, nagpanawagan, pagbag-o. Sa Griego, metanoia, tisyo ba, nga ambot pasabot niya na, nga to turn around, o kaha mag-U-turn ta, o kaha makayong kita to change one's heart and mind, to change direction. Kaysa tungod sa sala, nawala kita sa agi. Nawala kita sa atong sakto nga direksyon. Karon pinaagi sa panawagan sa atong ebanghelyo, gitawag kita sa pagbag-o sa atong kaugalingon.
pag-usab sa atong kaugalingon. Og nindot kay sa tanan mga igsoon tungod kay ang pulong at tisyo ba sa Hebreo pa nausab ang imong kinabuhi tungod sa imong maanindot nga kasinatian sa Dios. Tungod kay nakasinati ka sa gugma kaayo pagpasaylo sa Dios na bag-o na usab ang imong kinabuhi. Mao kana ang panawagan karon sa maayong balita nga kitang tanan mag-usab, magbag-o, nga kita musubay sa dalan sa ato nga Ginoo. Busa mga igsoon ko ni Kristo, kung aton tan-awon kining kinatibuk-an sa mga mensahe karon sa atong mga pagbasa, makayon kita nga una nawala ang atong pakihigala sa Dios. Ang ikaduha niini, nawala ang atong gahom, batok sa mga sakit o sa mga pag-antos. Ay katulo, nawala kita sa agianan o kaha sa direksyon. Di nato kalimtan nga kining atong pagkawala ang atong Ginoo mo'y maghatag nato niini. Nga pinaagi kaniya sa atong Ginoong Kristo, kita makighigala sa Dios. Pinaagi siyang gahom ato nga malagpasan ang mga kasakit sa ato nga kinabuhi tungod kay usa kini kapagpadayag sa gugma sa Dios, sa himaya sa Dios. Ikatulo, pinaagi sa atong Ginoo masubay kita sa sakto nga agianan. Busa mga igsoon ni Kristo, ayaw kalimti o di nato kalimtan nga sa pagpakatao sa atong Ginoong Kristo usa kini kapagpanawagan kanatong tanan. Matud pa ni San Athanasius nga ang Ginoo nagpakatao aron ang tao mamahimong sama sa Dios. Nga nagpasabot kini sa gitawag nga deification o divinization. Nga kini nagpasabot kanato nga kung kita magpuyo diha sa Dios noon nga kinaiya, siyang pagkabalaan, siyang pagkamahigugmaon, siyang pagkamaluluyon, kita nakigambit sa Dios noon nga kinaiya. Busa mga igsoon ko ni Kristo, hinaut unta nga nining atong panagtigom karon, di nato kalimtan nga ang Dios mahigugmaon. Ang Dios kanunay gusto nga makig-uban siya kanato. O kita nagtinguha tuod sa kanunay nga makig-uban kaniya. Amen. Mga igsoon, palihog manindog, atong ipadayag ang atong pagtuo. Magdungan kita. Nagatuwa ko sa Dios, nga mahan makagawam sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo iyang anak nga bugtong. Gidungo nato, nga gipanampun sa lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus sa matay ug gilubog. Mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagaling ko sa tuo sa Dios nga mahal, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa tumang pagsalig nga ang Dios kanunay magpatalinghog kanato, mangamuyo kita ngadto sa atong amahan sa langit. Muingon kita, Amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga latas ni ining panahon sa Adbyento. Ang simbahan motubo diha sa grasya samtang sa kahinangup. Nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran maghiusa sa paghago aron makabot ang tunhayng kalinaw o hustisya dinhi sa atong kalibutan. Magampo kita. Amahan, kaluy kami. Nga mangandam kita alang sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod
sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala pa, ipakatao, magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Nga sila, nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag ni ining panahon sa Adbyento, ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon, balik ngadto sa Dios, magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay, makakitag katumanan sa ilang gilauman, ug magsadya sa walay katapusan, didto sa langit, magampo kita. Amahan, kaluoy kami. Amahan, panalangini kami sa among pagpadangat kanimo sa among panginahanglan, o bag-uha, o liguna, ang among pagtuo diha kanimo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ganyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo sa sakripisyo nga sa imong mga alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok nga santos nga simbahan. Makapuy-puyunta kanimo Ginoo, ang mapabusano namong pagampo og sakripisyo, og tungod kay wala man gayud kami, kaugalingong panungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib,
Gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pagabot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog siyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kami makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo. Tugub ang amo makasing-kasing sa kahinangup og pagdaig. Ubusa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ron pagsantos sa ini mga gasa, aron mahimo kini lang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa,
ni Jose among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Uban ni San Arnold Johnson, San Joseph Fernandez, Beata Maria Helena Josefa, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo magkagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, karon mag-ampo ita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Oh
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhiyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Naasab kanimo. Ipakita ta pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nilabangay ng larawan kanimo, panipangulong lamang mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog, o Ginoo, sa imong lawas ug dugo, pinagi nining sakramento, tuloy kami nga palabihon namo ang mga butang langit nun, kaysa mga butang nga kalibutan nun. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Maigsoon karon atong iyampo ang atong makaigsunan nga mga masakiton. Langito nga mahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto ni Reverend Father R.V. Haima, SVD, ang atong Mass Presider karon nga Domingo. Ngadto sa atong choir, ang kanta Sugbo Choral,
ug ngadto sab sa atong mga lektor gikan sa parokya ni San Vicente Ferrer o sa Association of Pauline Cooperators. Among way puwas nga pasalamat ngadto sa atong TV mas sponsors, benefactors, GCash and online donors o sa atong mga kaigsuonan nga nag-effort gayud nga makaabot sa among kumbento aron lang paghatod sa ilang hinabang aron nga ikapadayon nato ang pagpangalagad pinaagi sa paghatod sa pulong sa Ginoo sa santos nga Eucharistia, pinaagi sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo pagadto sa simbahan pagtambong sa misa tungod sa mga kakulian nga panglawas o sa lain pa usab nga mga kakulian. Og alang niadtong buot nga motaba nga wala pa nakasugod, naa ang among account name, account number o GCash number diha sa inyong screen. Og mahimo ra pod inyong ihatod diri sa kumbento o pwede ra sad mo nga manawag aron akong kuhaon kung bisag unsa kagamay nga inyong ikatabang. Daghan kaayong salamat og maayong pagpanaw dining panahon sa Adbyento. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadaang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat